Ini mga kabaro, no? Wala sila kabalo mga kabaro, no? Nganing abot na ko mga kabaro. Uy. Open. May gabi mga kabaro. Pagkala mga kabaro, no? Ako rin sa balay. Kasi misis to sa pikas balay mga kabaro, no? Sa balay sa kong ugangan. Karon mga kabaro, ang may tabo. At tuwa ko sa mga kabaro, no? Dito ko manihapon kay naglalahi mo kami gulian. Siya dito speakers kay nasa gikuha mga kabaro, no? Speakers balay mo to nga dito lang daw problema ni hapon kay nadaw gyud po ang tagbalay dito mga kabaro, no. Ya mga kabaro, no, og sa pagkakaroon padulong mo dito mga kabaro, no. Og mo balik na ko mga kabaro. Sa karon mga kabaro, padulong na ko mga kabaro, no. Og mutabo ko mga kabaro, no. Mga kabaro, mani gawas sa mga kabaro. Pagawas mo gani maabtan mga kabaro, no? Convenience, kananan, pasta. Huwag rin din mga kabaro, pahingon ni sa akong ugangan mga kabaro, no? Oops! Ito mga kabaro. Bulalo at balbakwa. Uy! Pwede na diri makapa-change tire. Uy! Karon sala mo nag-open niya? Ha? Lunes? Sige. Oh, ganito dito. Bulalo. Uy! Mga kabaro, no, daghan nagduol nga kananan diri dapita mga kabaro, no. Dili yung adtog layo kay ni Mrs. Kaya ano mga kabaro. Ubay-ubay na po kananan mga kabaro, no. Kananan lang. O gusto po kag Lotto outlet. Uy. Gusto ka madato. Patad na. Ya mga kabaro, no. Padulong mo dito mga kabaro, no. Uy. Mana kita mga dili vlog. Kung dili evening vlog. Uy. Sadria. Oops. May mga kabaro. Uy. Kaya ko mga kamera mga kabaro, bisa git-git siya ang area, muhayag. Basta na gamay nga hayag mga kabaro, no. Muadap. Siyempre ato kung isa ka kamera mga kabaro, no. Akong git-git siya. Git-git kayo siya mga kabaro, no. Oops. Karon. Uy. Ay mga kabaro, no. Balik na ko mga kabaro, no. Ay mga kabaro, no. Wala sila kabalo mga kabaro, no. Nganing abot na ko mga kabaro. Uy. Open. Okay. Ataw silang pakuyawan. Oops. Uy. Kabaro. Diri na mo ginaparking ang sakinan mga kabaro. Dari na mo ginaparking mga kabaro. Ako sa kinan. Huwag mo salot na tanong. Inayaw lang yun nato ka pre. Oops, mingaw kayo. Mingaw kayo mga kabaro. Mingaw kayo. Hinay-hinay. Hinay-hinay. Hoy, nagkunsan mo diya, ha? Kinsa pa man natin. Nagluto si Mimi mga kabaro, nakapulunter. Turo. Saan nagiluto ni Mami? Ano? Kinsa nagsuko ni mo? Tarong na nagsuko-suko. Kuyawang Mimi, ay volunteer na oh. Gani. Yaw, uy. Ano sa kilid ni Mami? Kilid. Ito, gusto ulis. Dapat yung kambal na, May? Ha? May kambal. May kambal na? Kambal ka. Kenapa volunteer? Naka t-shirt may kambal. Oops. Uy. Ya mga kabaro, no, ning suroy ko diri sa balay ni balay sa kung kuan mga kabaro, no, balay sa kuan. Father-in-law o mother-in-law mga kabaro, no. Kinadiri ako ang commander mga kabaro. Commander-in-chief mga kabaro, no, mao na siya. Pero na sa vlog mga kabaro, no, always check. Gusto mo mga mga pagkaon mga kabaro, no. Duawan yun ni mga kabaro. Nya si Mimi. Ano sa'yo magiluto ni? Ano man na magiluto? How? Ano? Manok? Ikaw ka na, ali sinihaw. Sa'yo naging kamay. Ay, sa'yo. Gabi na gani kayo karon. Hindi kaya nag-muslim ako. Mingaw ron. Oh, nag-apply. Ya, baro no, balik lang ako mga baro.
Grabe ka humot oh. Wow, wagit muluto din si Mimi ba? Si Mimi ang malakas magluto. Tagas adobo ah. Kuha na siya, adobo ala Ala Mimi? Ilonggo. Adobo ala Ilonggo ilong. style man na, mga Ilonggo style mga adobo. Nga naon day ay o kayo ni pritohon sa daan. Ay Oo, pinauga ba? pinauga. O sana ni sina niya. Oy! Oy! Grabe siya! Grabe oh! Kuya, baby ba? Takluban me? Di lang sa... Ano yung mga kabaro, no? Si Mimi, kugihan ka na siya magluto mga kabaro. Basta na ilutuon, pero kung ilutuon mga kabaro, di ko ito makita ang kuginok. Kaya, kay taon-taon mo man tumaluto mga kabaro, no? Mura siguro, hindi kulang. Ah! Ay, main! Wala nga sa kukal na yun, asing binta, may tagcook daan. Soft drink? Oh, kay... Nasa kong wallet. Asa man. Nasa akong. Katong Kahit sa soft drinks mga kabaro, no? Yung tas nagpaabot aning Mimi. Tanaw ni Mimi, mga pila na kami minuto. Siguro, no? Karang man giluto. Ay, panguta na. Yeah, grabe po kaya. Gigutom na siya kaya. Panguta na mga pila kami minuto. Grabe po kaya. Ikaw ba? Nga, mga awat-agwatas ng asawa, no? Muna yung manawat mga kabaro nga mananghid. O, parang timailan yun mga kabaro nga. Siya kay mukuha. Kaya naman basig mapasanginlan ta mga kabaro. No? Lain po kayo. Ayun. Pakita ng, oops, di na ko itanaw. Kasi pilikwatas kong asawa. Sana all. Tanawa mo na din. Di ba tawag na maningwit? Yeah mga kabaro. Nawa ba siya may? Uy, kung, radar ito. Asa? Agay dara. Cook. Mora man no, Cook Royal no? Adora Cook. Ising naman sila siguro. Sige lagi. Ug sa karon mga kabaro no. Ano ka? Nagkon kung tubig ko. Karon mga kabaro. Mugawas ko mga kabaro no kay mangita ko og kita ko cook mga kabaro no samtang galuto sila didto. Og sa karon paktas ta mga kabaro no. Papahuwayo na to nito motor mga kabaro. Ato siyang papahuwayo no. Uy. Nay. Iyon. Hop. Kabaro. Palitan na to mga kabaro no. Ito mga miga din no. Pagtag-cook. Uy, di makita. Kinagkalo. Dapat ana lang. Uy. Yan mga kabaro. Oops. Uy. Sumto. Nakilag mo din mga kabaro kay si Mrs. Nasa kuha mga kabaro no. Katong gikan sa abroad nga gamit mga kabaro no. Gikan sa Canada. Nya. Tagcook. Tagcook. Ah kabaro. Tiger bubble tea. Ay mga kabaro. Nya karon. Ayo. Ayo. Nay tao, wala. Nay tao. Ah, magbaro na yun sa nay tao. Nagi tao kini nag-ayo. Ayo. Nay tao. Na? Ha, nagi nay tao. Og tagpila imong litro nga coke. Litro na ko po. Oh, Tag, po ano po, 40. 40. Sige. Isa. Oh, nakoy dala nga. Bote. Bote. Sa pangalan nimo? Isme po. Si Ismi. Si Ismi, no? Silingan na mga kabaro, no? Power kayo. Yung mga kabaro, no? Nakita na ako, no? Dako kay dagom. Murag mulan yun ni karon mga kabaro, ba? So nakita na ako mga kabaro. Solid kayo, no? Padulong mo ulan mga kabaro. Muna ka. Wow. Oops. Mga kabaro. Uy, kangit-ngit sa langit. Nya. Karon. Uy, kabugnaw. Salamat, ne. Hala, grabe kabugnaw. Solid ang kabugnaw. Kabugnaw. Nya, mga kabaro, no? Salamat, ha. Nya, mga kabaro, no? Uy.
Morning, gituyo ginako sig. Hi nay. May gabi nay. Diha nay, nagbenta ko soft drinks nay. Oo. Ya mga kabaro no. Morning ganahan po ko diri magbaktas nga. Morning ako content mga kabaro no. Dili na ako mag-vlog og mga about sa kuno mga kabaro no, kundi daily vlog mga kabaro no. Oy, hi lang ga. Mo to mga kabaro. Nga kinahanglan gyud. Mag-daily vlog lang ko mga kabaro no. Kaya naman mas daghan ko ma-content kaysa kanang tawag ani nga kung katulang mga lugar mga kabaro, mga tourist spot yung mga kabaro. Uy, mani dalan ni mga kabaro ano. Halos na puno ng mga sakyanan mga kabaro no. Uy, ya balik lang ko mga kabaro no, mga unsa mga kabaro. Oops. Kaya mga kabaro no. Tanaw na to ning loto ni Mimi mga kabaro no. Oops. Oy. Uy. Lami. Kisa niya po tog million mine? Si Simple Race. Kana guys ya. Uy. Nya. Utang dari baro no. Kasi may hindi masugo. Oops, patay si Mimi. Wa nay sudan. Nya baro no, balik kami mga baro. Ato ning abrihan siguro para lami. Ayaw na lang, ayaw ko na. Kay Mawala ang namin na di man ikaw nagluto. kisa man na nagluto. Ay, Mimi. Ah, okay. Lami kayo. Lami kayo. Kasi matingas mi baka magsigog ka pre, kasi yun siya nga gigutom. Ayaw, pasag di. Kay mula, ang lasa ana, naman ay teknik si Mimi nga pang ano gyud. Ug unsa ka na nga teknik mga kabaro no, gapon ni nato ning susihon. Anay teknik. Unsa na nga teknik na ha? Anay teknik. May teknik. O, para lami gyud kayo. Mo ba? Yung hagbaro ano, tilawan nato kung unsa si kalami ning adobo ni Mimi no. Unsa na si pangalan ni kung nakay karinderya, unsa na nga pangalan? Adobo ala Mimi? Ikaw may sige pa nga pangalan na namay, wala si karinderya. Kay kana siya sa kuan man ang Ay, style. karinderya, restaurant. Unsa yung pangalan? Adobo ala Ilonggo. Ala Ilonggo nya, babae man na nagluto. Ala Ilongga. Mo din ning adobo ala Ilongga mga kabaro, uga-ugan. Kimo mo ginang style nila. Which is lami ba yan dito ayo. Unsay pizza karon? Today is Akura. Pizza mga kabaro no, Mi 11 2021. Dugayan si ni. May 11. Ay, Mi 11. Asa na day ka? Hala, taga-asa na day ka. Oktubre naman ito no. Oktubre na ta oy. Oktubre. 14 birthday derong 14. birthday derong ipinpin. Iprin ba pagmang ko na ko. Friend, nagluto mi sa imong kuan pre no, nagluto mi og adobo. Birthdayhan kana mo pre no. Naglutohan kani mi. Happy birthday. Daga nag-birthday April. October no. Yung akwaro no. Balik na ko akwaro no. Kini adobo ni Mimi bagay makinumdum ko kag Joey. Shout out sa imo pare Joey no. Shout out sa imo Kapitan Joey pare Prisco. Ay mga adobo no, kuha kay ni Mimi pre no. Lami kayo. Nya karon. Nya makaron mga kabaro no, luto ng adobo ni Mimi. Wala man ano. Oh, wala sila nandog. Mo ginay lang style. Ano may adobo ala Ilonggo. Okay. Sa ato pa mi. Ato, asay ka sa. Nya para na mo tilawan na to ning adobo ni mga kabaro, balik lang ko. Nya mga kabaro no, patilawan ta mo, tilawan na to mga kabaro no kung unsay. Sige, dara ka bi. Di lang na mo i-vlog magkaon mga kabaro. Oh! Good. May kainit. Kuya wala mo gipanguha nga plato. Uy, Grabe. Lami kayo. Yeah, para no, maghahon sa mga kabaro no. May balik lang ko mga kabaro no. Yeah, mga kabaro no, nabukog lagi na balin mga kabaro no. Grabe. Solid kayong luto ni mga kabaro no. Yaim na to. Coke. Yeah, mga kabaro no. Mga kabaro. Nalawis pala yung mga kabaro ni Macy's mga kabaro no.
Nya sa karon. Atong regalo ni ay regalo. Katong ka ni Manong mo ba? Katong tawag gani. Oops. Ready? Aha. Atong ka ni Manong. Katong Nagiri. Haha. Mo ni pasalubong sa igsuon ni Mine mga kabaro no. Gihatag sa kuha mga kabaro no. Polo. Polo sport mga kabaro no gikan sa Canada. Na mga kabaro. Daghang salamat. Daghang salamat no Manong Kim. Sponsor. Wow. Daghang salamat sa Kagwapo. sponsor. Oh, kabugnaw suton. May mga kabaro no nya ang kang Mine. Tara mga kabaro ya mga kabaro. Siki. Wow, lami ang tila may oy. Na kabaro. Siki. Namay no. Oh. Wow. Ya, napay isa mga kabaro no. Humok lang yung tila mo no. Mga kabaro, duha ni kabuk iya ha. Di mo ganahan may ani mga kabaro. Mga siki gapon mga kabaro, mga original nga siki mga kabaro kay nga naman. Ikan man sa Canada mga kabaro no. No. Salamat sa sponsor. Kasi pasalamatan nimo? Si Mano. Ay salamat din sa Manong Kim no. Shout out Manong Kim. Daghang salamat sa imong panghatag Manong no. Og napay sa pa ni. Basi ganahan na sila mag-vlog. Shout out ka Ate Angie no. Kasi gusto ka mag-vlog Ate Angie no. Og dili na putlo no karo gabi una ang vlog ni Mrs no. Og may dami. Og daghang salamat sa pagguyog mga kabaro no. See you next vlog. Thanks for watching. Thanks.